barber shop. Oh, Nga barber shop. Nga aron pinaagi sa pagtahod sa ustisya ug gugma. Ito ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Inunua luwasa kami sa dautan. Amen. Gimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos sa nakakanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami nga makasala. Karon ug sa oras sa among kamatayan.